karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Na, gipahunungan ako sa kinan. Usa tong giingon mo. Hatagan ta mo og bulawan. Ayaw lang ko ilaho sa presinto. Daghan ko bulawan. Ay gani kong kabuangin na, miss. Di ka mo tuo nga daghan ko bulawan? Okay. Akong kuhaon. Kuhaon ko sa akong bag ug ipakita ko nimo. Uy, may gikuha siyang kami putos yung bag. Iyang gibukad. Uy, mga bulawan tuot. O di ba? Please, ayaw lang ko ninyo dada sa presinto. Ihatag ko ninyo. Buhi ilang ko. Sige. Dilit kay hato sa presinto. Pero isaan na ko, nga dili ka nang balik dito sa panimayan ni Mr. Sandoval. Sure. Wow, gigutom ko sa kalipay. Pwedeng lipayon ko nimo. Pwedeng apilag imong kauban. Uy, kaming tulo. Pwedeng dunganon tamon. Mao ba? Ikaw kung may gusto ni mo. Asa man ta? Ako'y mo pili og lugar. Sige na. By the way ni ako, dawatan ni mga bulawan nga akong giputos. Dato gide ka sa? Kay naamang kay bulawan? Sige, kung may mo gusto. Mga hangol og unod. Niya ka din hinagpuyo. Langob mo na eh. Murang na sila sa dagat. Ani ko ninyo romansahon. Sige na. Upuan na ang inyong mga sapot. Huwag dayon tabangi ko ninyo glugos. Manay akong gusto. Basta. Ay, kay kasugo ha. Uwa misaan ha. Sige. Maghubo na ta. Ipagawas ko ng kining akong pagkakasal. Nahimo na ako mga kabot ko kasal. Makakempit na kong liog karon. Naghubo na mi. Uy! Nausa ba ka? Nganong inuanan mo ng duwal mo kakamot? Kasag ang imo mga kamot? Nagsulong ko tingalig kamot-kamot sa kasag sa? Ayun, nakuha na, oy. Ikakimpit mo naglawas tao. Bitaw, misog kay kakuha na mo, no? Saan naman eh, nakaupo naman eh. Upo naman niyo. Mao ba? Upo naman eh. Sabi doon. Ako sabi, kita na mo ang matso ng mga lawas. Una ko doon ha, una ko. Dali. Yan ako si mong doon. Kaksunod na. Tinuod ni! Karon, kuhaon ko na ang imong kasing-kasing ug akong kanon! Di na mo makagawas dinig dapita! Gugda sila mga sundao kong kasang! Giuhaw kong dugo o gigutom kong kasing-kasing. Suyupon ko na ang imong dugo. O karon, kuoton ko ang imong kasing-kasing.
Nasira ko ang tamputahan sa bahay. O nagkadansap ko gamay ilisan. O ako rin siya nagawas ang sikinan. Niyan ako tungod sikit. Ila ako lang siguro aron na huwag magkasudin sa bahay ng ilang tao. Masakay ako sa kong auto. Huwag apasol ko sila si Laura. Dili mahimong magguba ang akong pamilya. Dili. Maayo ang gibuhat ni Kupit. May balik na din si Laura. Kung nakapalayo ka man ako sa mga niaging mga adlaw, Laura, dili ka gihapon makalingkawas. Bubalik ka ra gihapon sa imong dapit nga gigikanan. Ay, ay, ay! Dili ka dahil Japon ngutagam, haring akwalos. Tikay! Oh, tikring, tikring. Nasuod ka na makausas buti niya. Umayaw ka ni kay nakalingkawas ka na balik sa gawi. Hoy! Sa kaman. Yaw ko buti, Tiking. Iko ka na sa bunyan na akong ikog na tunokon. Wa ka ra mag-ibaut. Kay ka ng imong ikog. Lumoy. Huwag tunok. Masakit ding ako kay gahi o tunokon. Hilas! Pag nagpaimang nulang ko ni mo, kay basi nalimot ka. Gamhanan na kayo ko karon, Tiking. Huwag mo samot kong kagamhanan o makakaon kong espiritu. Niya zaman. Kuyogi ko sa nimutangan sa mga ulipong mga espiritu. Kaya nga naman haring akwalos. Agay! Nganong pamatan pumagyod ko nimo. Naibaw ka na kon magpakuyog ko nimo sa nimutangan sa mga pinirisong espiritu, di ba? Mukaon kag espiritu. Sa usa ka adlaw, mga 5 ka espiritu ang imong magkaon. Kusog kay kang musuyop, adik ka na kayo. Unsay adik? Adik ka ng bukaw, espiritu. Kami taon sa mataglingin sa buwan, kanarang panahon na magkakaon mig espiritus mga tag lumulupyo sa mama. Bikaw! Ako ang inyong hari. Oh, Mas nakinanglan ko tungod sa akong gahom. Day, sayop ang imong gibuhat, oy. Nang irang. Di unta ko angay manghilabot sa inyong kahimtang karon. Pero, bisan unsaon ako gunahuna. Sayop yun ang imong gibuhat, gagibiyaan mo si Dong James. Kauban dito ang babae. Dako kag katungod ni Dong James, kay bana mo siya. Ayaw isurrender ang imong bana. Dahil, sultihan ti ka. Di paya maayong mubalik ka din eh. Tungod kay mamiligro ka dinhing dapita. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!